Ito. Naman. Tay dato. Tikarul. Tikarul. Kaya. Le café. Why café, man? Le café. Sa atik. Kiri oh. Lagi. Ano nga mo na ibadil? Sa tanan man. Kanang ubos. Mo lagi. Ako nimo nga kuan man day ni di ay nay nagdaghan. Wah. Mo ni hatag sa imo bay nag-graduation. Naipin na dako pa nimo. Para sa tung. Diin man tung. Now these angels are blown away from me, leaving me dance in misery. I should have given her wings and made her mine for all. Kung maubitaw na katong gibutang tanako gilaray akong gipambalhin kay akong gituyo ato magdang